ang larawan ni Ginoong Hesus, ni Birhen Maria, sa mga tao nga pinili sa Dios, no? Nga nagpakamatay tungod sa ilang pagtuo. Pruweba nga gitugot sa Dios nga ang mga larawan o ribulto sa mga santos. Ug uban pang larawan nga wala ilha ingon nga Dios. Mao ang pagsugo sa Dios kang Moises. No? Nga magbuhat og kirubin. Unsa man ning kirubin? Unsa ning kirubin? Anghel. No? Pagbuhat, gisugo si Moises sa pagbuhat og kirubin. Mabasa nato na sa Exodo kapitulo 25, bersikulo 18 ngadto sa 22. Sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan, paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Usa sa isig katumoy nini himua ang kirubin nga unay gayud sa tabon. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato ug tabuni ang sudlanan. Makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Mabasa po nato na sa 2 Kronikas kapitulo 7 bersikulo 7 ngadto sa 10. No? Nga ang atong Ginoo nagsugo sa pagbuhat og larawan sa anghel. 2 Kronikas 7:10. Nagsugo og mga larawan nga uyon sa kabubuton sa Dios, no? O na nga gisugo si Moises sa Dios nga pagbuhat og mga sagradong larawan. Kanang kuan ba? Kanang arka sa kasabutan bitaw. Atong gipas-an nilang Josue sa una ba nga naay duha ka anghel nagtabon, no? Busa klaro kayo nga ang Ginoo nagsugo pagbuhat og larawan. Og didto siya makikita sa tunga-tunga sa duha ka kirubin. Og niya pay usa katong hulagway usab sa sulod sa templo sa basahon ni propeta Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 17 ngadto sa 20. Atong basahon. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan. Gikulitan og mga larawan sama sa dagway sa tao og sa leon. Na makita po nato na sa 2 Kronikas kapitulo 7 bersikulo 15 ngadto sa 16. Unsa to? Ang templo sa Dios gikulitan og mga larawan, no? Gikan sa salog hangtod sa ibabaw. Sa ato paday ang templo sa Dios nalukop og mga kinulit nga larawan. Karon, kinsa mang templo sa Dios nga naay larawan? Ang Katoliko ra, no? Gisgutan pud kini ni San Pablo diha sa bag-ong tugon. Kay Old Testament man atong ipangbasa, no? Sa bag-ong tugon. Kanang bag-ong libadura, no? Kanang New Testament sa Biblia. Dire sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 5. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan dito ang mga binuhat nga kirubin. Sila maoy timailhan sa presensya sa Dios. Gipandungan sa ilang mga pako. Ang dapit diin adto pasaylua ang mga sala, no? Una ang templo sa Dios sa daang tugon gidayan-dayan og mga linilok nga mga larawan. Din ang presensya sa Dios og gipandungan sa mga pako sa mga binuhat din adto pasaylua ang sala. Di ay panahon nga ang Dios miluwas sa iyang katawan ginamit kining kinulit nga mga larawan. Ani ato mabasa sa Números kapitulo 21 bersikulo 8-9. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ang ipakag bitin kung makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, no? O gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ungkon ang hipakag bitin umutan-aw sa bitin dili mamatay. Wala diya sa Kaalam 16 Kalam ni Solomon 16 bersikulo 5-7. Kung ang usa ka tawo mutan-aw ni atong simbolo dili tungod sa iyang nakita, tungod sa iyang pagtuo, no? Sa Ginoo nga mao ang iyang manluluwas. Busa gihatagan sila sa Dios sa usa ka makaayo nga simbolo, ang tumbaga nga bitin.
aron pag hinumdom kanila unsa ang gipangayo sa balaod sa Dios. Mao nang sa bag-ong libadura o bag-ong tugon diya sa Juan 3:14, usab ang anak sa tawo giisa usab, no? Nga mao si Ginoong Jesucristo. Nga diin dito ang iyang kamatayon sa cross. Giunsa to ni Moises ang tumbaga nga bitin nga gibutang ni Sukon giisa. Mao nang sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo gilangsang siya sa cross, no? Mao usab ang anak sa tawo giisa usab, no? Nga diin dito ang kamatayon sa cross. Pinagi siyang kamatayon ni Kristo sa cross, kita giluwas. Aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Busa kita mga Katoliko, naghimo ni inig simbolo sa atong kaluwasan, no? Mao nga ang larawan sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. Mao nga kitang mga Katoliko, nag-auhag paggamit og mga larawan tungod sa daghan ni ining kapuslanan ug magsaulog ilabi na kanang kapistahan, no? Og diri ato mabasa pod sa kaalam ni Solomon sa 6, kanang mga balaang butang, kung isipon nimong balaang butang, ikaw sama pod nga may sama sa mga balaan, no? Mao na nga ingon atong Ginoong Jesucristo sa 1 Pedro 1:16, pagbalaan kamo. Kay ang atong Ginoo balaan.